What's up mga bro and sis? Welcome back sa atong channel. In this edition of Money Talks, atong isgutan ang mga uso nga bank scams karon. Congrats! Nakaipon na ka sa imong emergency fund na kay 100,000, 200,000 or pila pa na ka thousand sa bangko. Ready na ka kung sa maihatag sa kinabuhi sa imo ha. Bugiro na ka mulakaw sa mall. Kay kabalo ka, kaya na nimo bayaran tanan. Apan pag-check nimo sa imong online bank app, tingala ka, halo, nganong zero man akong kwarta? Gi-refresh na pud nimo kaya naman na pa sure ba? Zero man gyapon, patay na. Base na biktima na ka sa mga uso nga online bank scams karon. Unsa maning bank scams? Buot-buot lang kog himo ani nga name pero actually akong ginamin kay kana mga scams nga nagagamit og name sa bangko aron makapangilad og tao. Most of the time, dili involved ang mismong bangko ani pero naapoy mga higayon nga inside job ang mahitabo. Mo nang be careful jud mga bro and sis. Naay tulo ka bank scams nga uso kaayo karong panahona. Ang una kay ang bank scams nga nagagamit og email. Makurat na lang ka one morning nga nay email nga moabot sa imuha stating nga gigamit daw imong bank account aron mag-order sa Shopee, Lazada or bisan unsa pa nga online store. Of course, matingala ka. Naka-add to cart pa man to. Wala pa man ako to gi-order ba? Kinsa kaya nag-order ba sige gamit sa akong mama, sa akong papa, sa akong mangod? Patay na. Pero pagtanaw nimo sa email, kasagaran di na nila i-include kung unsa ang mga butang gipalit. Ang amount lang gibutang dadto. Ug naay button dito nga imo dong i-click aron ma-dispute ang purchase. And of course, ikaw nataranta na ka, nagalo, tuko man nga kantidad akong kwarto dito nagamit na sa uban. So i-click nimo to nga button, mao na siya ang usual nga reaction. Pag-click nimo ato nga button, i-direct ka nila sa isa ka website kung asa mangayo na sila sa imong info aron daw ma-dispute lagi ang purchase. Apan wala ka kabalo, dito na day ang scam sa dispute page. Wala pa nila nakuha imong kwarta. Makuha nila yung kwarta after ka mag-input og information sa dispute page. Grabe kayo ni sila, wala patawad. Unsaon pagligay ani nga bank scam? Ang number one tip dyan ako ani is to relax. Chill my bros. Ayaw pagpanik. When receiving emails from your bank, tanawa ang information sa sender. Mao ni ang legit nga email address sa Union Bank. Nakapansin mo ang tumoy kay naay at unionbankph.com. Kanang unionbankph.com mao na ang legit nila nga website. So ingani kasagaran ang format sa email address sa mga bangko. Timani nga dapat ang sunod sa kay ilahang website. So ang ginahimo sa mga scammers, naghimo sila mga email address nga somewhat duol sa legit nga email address sa bank. Example kining tulo. Ug aron makabalo mo nga legit ug safe ang isa ka website, tan-awan ninyo ning lock nga icon sa URL. Kung naa nang lock, meaning ga-awardan na sila og certificate ug safe diha mag-save og credit information, ug username ug passwords. Tan-awa jud og tarong ang email address sa sender kung naa kay madawat nga email gikan sa bank. Ug kung mag-type ka og mga bank information nimo sa isa ka website, be sure nga naatong lock nga icon tapad sa URL. Watch out kay kung mataranta ka dili na nimo ni mapansin nga mga details kay mag-focus na ka sa message ug dili sa sender. Mo nang make it a habit to always look at the sender's info, especially if it claims to be your bank when receiving and responding to emails. Ikaduha nga common kayo nga bank scams karon is through calls. Naay manawag sa imuha claiming to be a representative of your bank to offer you a credit card or short-term loan. Isa daw ka sa napili nila nga lucky account holder nga maka-avail sa ilang promo kung asa makakuha ka credit card without having the need to visit a physical store. All you need to do is provide them with some information and a confirmation. Mo na ang scam diha kay dili na sila gikan sa legit nga bank. Giilad na pug ka. Giilad na ka sa gugma. Giilad pa jud ka sa bangko. Tait. Natawagan ako ani sa una and they claimed to be from Union Bank. Ana sila nga, "Sir, wapo kay ni siyang offer kay credit card no sir. Nya on i-waive off na mo ang first year nga fee ana." Tapos natingala ko kay samtang nag-istorya siya, yan ang ginapangayo akong details, pero di ba, na naman sila sa akong details? They can be very annoying, kay magamit na sila klase-klase nga number, ug klaro kayo nga na sila ginagamit nga software to make the call, kay gasunod-sunod ang ilang number, like this. Kay bantay dyan na nila mga bro and sis, kay how can sila masturya? Katong nag-call sa kuha, grabe pa kayo iyang chika sa kuha nga, kuhan daw kay ko, kanang privilege, i-waive daw nila ang first year nga fee,
Ang natingalahan lang nako kay nangayo pa sila og name, middle name, og last name, og address nga dapat kabalo na sila ana kay account holder ko sa ilang bank. Actually nakuha nila ang akong name, middle name, og last name. Pero pag pangayo nila sa akong permanent address, natingala ko, di ba? Dapat kabalo naman sila ana. Kay account holder ko sa ilaha. Mo nang I cut the call off. After a few hours, nanawag na pod pero gamit ang laing number. Ang last 2 digits lang gilisdan. O gi-block na po na ako to. A few hours after, nanapoy nanawag. Same ang first 9 digits pero ang 2 last digits na po ang lahi. Nya gi-block na po na ako to. Mo nang annoying kini sila kay kabalo sila, hapit na ko nila mabiktima. Pero wala sila kabalo nga wala dito'y sulod nga bank account. Kung saan paglikay ani nga bank scam. Usually kung manawag ng imong bank, i-include nila kung asa sila nga branch na nawag. For example, "Good morning sir, this is from Metro Bank Buhangin." Ana. Pero kung scam gani, diretso na "Good morning sir, this is from Metro Bank." Ana. Diretso na sila. Wala na sila mention sa ilang branch. Kaya di na sila magago-ago o kuan nga taga-asa ka, ana. O man sila kabalo, di ba? Usually, ang naa sa ilahan mo is your name and your number. Mo pa na ilang info. And they will try to extract more info from you para makuha nila yung kwarta lagi sa imong bank. Another thing is you should always be suspicious. Murag sa gugma ba? Ayog salig dayon. Pakipot sad ba? Pangutanon dapat nimo imong sarili. Nganong CP number may ilang gamit? Nga naman sila sa bangko. Usually sa bank, landline ang ginagamit sa pag-call sa customers. Nganong di pwede maadto na lang ka sa branch aron i-avail ng promo. Ug mingon man jud sila nga di na nimo kinahanglan mo sa branch sir kay masakpan. Ug nganong limited time offer man pirmi. Nganong dapat i-rush jud kanila nga i-avail nga promo. So suspicious. Pero ayaw ismula ang mga scammers nga nagagamit ani mga bro and sis. In fact, katong nanawag sa ako madungog na ko sa background nga naapod sila mga ginatawag ang mga potential victims na ay mga illegal startup call center companies nga mao ni ang ginabuhat mao nang ayaw katingala kung howd kayo mostoryang scammers ug muna jud og taga-bangko. The last common bank scams karon kay ang bank scams na nagagamit og social media. Ang mabiktima ani is usually katong nagarant or naga-share sa ilang bank concerns through Facebook or Twitter. Katong mga naga-comment sa page sa ilang banks regarding their problems, ang common target ani. Patingala na lang ka na ay mag-private message sa imuha disguising to be the page of the bank or an employee. As usual, scam da ito. Pareha itong giingon niya sa una nga kamera hantod sa hantod. Moving on, aron malikaya ni nga scam, call your bank or email them for your concerns. May nang dugay ka maghulat kaysa ma-scam. May nang dugay ka maghulat kaysa masakitan. Grabing hugot. Ug ayaw og asa nga mag-PM ang bank nimo or ilang representative. Dili nga nang kagwapong customer service sa mga bangko diri sa Pilipinas. Basin mo yung dili man tanan. May bangko nga hawd. May bangko nga naga-care sa tao. Mali. Tanan. Haros na sila tanan. Video, Union Bank, Metro Bank, BPI. Tanan na sila pangit og service. Ug dawato na nato na nila. Mo na nilang culture. Dugay kay na sila mo reply og mga email. Ug kumuadto ka sa ilang bank, grabe kayo ang pila. Pangit yun na sila customer service. Dawato na lang nato. Murag og katong bali. Wala. Imo na po. Kung gusto kag legit nga bangko nga mo reply dayon sa imong Facebook comment, message or email at Mars. Shoutout din sa akong bangko, 1 year ka pin na akong email basin na mo'y gana mag-reply. That's it mga bro and sis, unta namoy natun-an sa akong pagyayaw diri. And as always, like this video kung namoy natun-an ug i-share ni sa imong family and friends kung gusto mo makalikay pud sila sa mga common bank scams karon. Subscribe na lang pud sa among channel if you want more financial tips from me or kung gusto lang mo makichismis sa among kabuang ni Mrs. By clicking the subscribe button below. Click it. Click it. Come on. Libre bitana. Click it. Wala diha. Na siguro Click it. Shoutout diay sa among silingan nga si Jasper Suan. Pasok kanding. Shoutout po sa akong mother dear. Shoutout na lang po sa akong brother dear. Shoutout po sa family sa akong wife. O shoutout na lang po sa akong wife nga busy kayog tanaw og TV. This is Jonard saying goodbye and leaving you with a quote. The best time to invest was yesterday and the second best is now. Ciao!